Maayong buntag. Na excited kay ko karon no kay ngano na trace nako ang family tree both sides sa akong papa ug sa ako ang mama. Kabahog family and Ruhas family. Nagpasalamat dai ko sa ako ang bana kay tungod niya na trace nako ang family tree. Na excited jud kay ko akong roots kung asa ko gikan. So, unang sa nato ang kabahog family. Sa mga kabahog family diha, sa akong mga kaliwat tanan dinha, kung gusto ninyo nga maapil mo sa akong research aron ma-input ta mo, makauban mo sa family tree sa mga kabahog, pag PM lang mo nako, kinahanglan na amoy ka ng kumpletong name, birthday, birthplace. Mauna siya ang akong kinahanglan. Mga igagaw dako tanan, shout out diha, mga tiya-tiyo. So, palihog lang ko kung interesado mo, pag PM lang mo nako ang tanan informasyon aron nako ma-input mo tanan. Kay excited kaayo guys nga mga kaliwat nato na naajud naatay history nga magpabilin siya sa mga generation to generation. So ipakita nako usa ninyo ang kabahog family. So maoni nag-t-shirt ko og kabahog. So kabahog family, anak ko ni Rufino, maoni siya. Si Rufino Kabahog og si Emerlita Ruhas. So kinahanglan ang ibutang nato ang pangalan sa pagadalaga sa atong mama, atong dadon. So ipakita nako sa akong likod, mauna ni among reunion na sa pag-uli nako, maunang naay ambot ko makita ninyo. Rufino and Emerlita. Kita ninyo. So mauna ang t-shirt. So ako gyud nalipay kaay ko nga na trace nako ang family tree. So i-discuss nako ako ang family tree. So magsugod usa ta sa akong papa ha kay daghan manggug kaay ni. So tag saon nato side usa ta sa akong papa. So mao ni siya. So diri ko nagsugod, Mary Ann Kabahog, ako na nakaasawa ko, Amerikano akong asawa, si Kim Herald, mao na ang akong bana karon. Unya si Rufino ug si Emerlita Ruhas, akong mamag papa, naa sila'y tulo ka anak. So, ako ang ilang kinamanghuran. Mao ni ako ipakita ninyo. Yara, ibalin na ko diri ako ang video. Okay. Ang anak ni Rufino Kabahog ug ni Emerlita Ruhas, si Mary Ann Kabahog, si Rolando Kabahog, ug si Marivic Kabahog. So tulo mi ka igsuon. Ako ang kinamanghuran, tunga-tunga namo lalaki. Unya ang among igsuon nga lalaki Rolando nakaasawa ni Michelle Navarez. So mao niyang asawa si Michelle Navarez. Unya ang akong ati naminyo man ni siya pero nag-annul kay wala giswerte pod, anak gid siguro ang life. Unya karon magmalipayo na ni siya kinahanglan na siya partner, hopefully maging successful sila. Unya naa ni anak si Marivic Kabahog. Mao ni iyang mga anak, duha iyang anak mga lalaki. Si pakita nato si Miller Malbataan iyang anak kinamagwangan, ag iyahang anak nga kinamanghuran si James Ninyo Mateo Kabahog. So, mauna iyang anak. Unya, ang akong brother, naapod ni siya anak, 5 kabuok iyang anak. Ang ilang anak, si Jimena Kabahog, si Rufino III, si Rulian Seth, si Adriel Shem, o si Ezra Ruel. So, tanang naadiri ako i-click tanan, mga pag-umangko ni nako silang tanan. O maon atong ipakuan. So maon ni siya pag umangkon nako ni siya tanan mga pindot kayo tan-awon kay ngano kuan jud ang family tree gikan ni Rufino Kabahog Emerlita.
Unya, pasaka na ta diri sa taas guys, sa side sa akong papa, unya ra ta diri sa akong mama ano sa ni nato i-close. Kay daghan kaay ni siya. Unya, ang akong papa, ang iya, ako ang lolo, si Jose Cabahog Sr. Mao ni siya nataw sa 1891. Ang ako ang lula, si Gliceria Garciano, nataw ni siya 1912. Unya, ang history ani ni Jose Cabahog Sr., ikatulo na ni niyang asawa ang akong lula. Third batch na na ay first, second. So, ang first, wala na ko na kuan, wala ko ka kuan sa ilahang info. So, wala na input diri. Pero, ang second niyang family ni Jose Cabahog Sr., akong lolo, nag-reach out ko sa akong igagaw. So far, ang iyahas ang anak, ako ang nahibawan. Sila pa wala ang akong mga kasin nga nalista. So i-click na ko sa diri sa mao ni akong lolo ug lola. Unya diri sa ilang kuan sa akong lolo nakaanak siya. Duha ni iyang anak ni Jose Cabahog ug kang Gliceria Garciano, si papa nako Rufina Cabahog ug si Jose Cabahog Jr. mao ning anak ni Jose Cabahog Sr. og ni Gliceria Garciano. Unya, napangasawa si tiyo nako si Cabahog Jr. ni Pani Bornia nga taga Barili ni siya. Unya, nagkaanak sila, mao ni ilang anak. Tagka ni sila. Ato ipakita. Alright. I-close ni nako. Is-close ni nako. Okay. Aron makita ninyo. Diri usa ta. So, branch manggod ni siya. Yan na. Okay, ang anak ni Jose Cabahog Jr. Junior ni siya ha. Sa akong lolo. Kung ani sila kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ka anak. Mga kinamagwangan si Josephine, si Jose Cabahog. So another Jose Cabahog, dili gid mawala ang ilahang name na agyud. Anya kaning si Juan Cabahog, si Juserd, si Justipan, si Jupel, si Ju Vincent, si Ju Prince o si Ju Hansen. Mao ni sila ilang mga anak. First degree cousin ni nako sa side sa ako ang papa. Unya, ang history ani ako ang lula, si Gliceria, naman ni ako, okay. Ang history ani akong lula nga si Gliceria Garciano pod, ikaduha na niya nga bana si lolo nako Jose Cabahog Sr. Ang una niyang katipon naa sila'y usa ka anak. So ang ilang anak si Robin Garciano, mao ni siya si Robin Garciano. Robin Garciano ni siya. Unya, si Robin Garciano, anak ni Lula Syria manggod iyang angga sa una, naa ni siya tulo ka anak. Ang iyang tulo ka anak, si Randy Garciano, si Edisa, padaka na ito, para maklaro. Mao ni iyang anak, si Randy Garciano, si Edisa Garciano, Robin Garciano. So mga name na agyoy ma-inherited jud sa mga name nga dili jud mawala ang name, ipasa sa mga apo na ajud ang name. Ana ang mga kuan sa mga katigulangan sa unang panahon. Unya, nakita na ninyo din ha? Close na pud ni nato. Okay. So sa part sa ako ang lolo sad kaning si Jose Cabahog Sr. Kabaw na ka sa pahanahon sa una, kadaghan maminyo. So, ang second family niya, mauni siya, iyang anak, si Andres Cabahog, unya na pangasawa niya si Pita Sardimio. Unya, naani sila'y anak, daghan kay ni silag anak, akong mga igagaw. So, nangayo pa kong informasyon ani nila. Hope nga mo reach out sila nako, nga mag-PM nako aron masuwat mo diri, ma-input ta mo mga anak ni Andres Cabahog ug ni Pita Sardinto. Okay? Unya, diri sa taas, padung na ta sa taas, ako ning lolo ug lola. Unya, ang akong great
grandpa o grandma sa mao ni siya i-close ani nako sa akong mama ha kay aron usara ato ang kuan daghan mo gud kaini. Unya kani akong great grandpa ang ngani ya Rufino Cabahog, di ba? Ako ang papa ngan sa Rufino. Unya ang iyang napangasawa si Juana Saberon. Ang ako pong lolo duha pud ini iyang asawa. Karon pa nako na great grandpa nako karon pa nako nahibaw-an kay mo pop up diri ang iyang asawa Juan Saberon ug Francisca Saberon. So nagalibog kay ko ani. So siguro iyang na mga asawa mag-isuon siguro ni. Guys, Juana Saberon o Francisca Saberon. So, i-click na ko si Juana Saberon kung naabay anak ni si great grandpa nako ni Grandma Juana. Mao ni, tanaw na kung ilahang tari kung naaba sila'y anak. O dara. So, ang anak ni Juana Saberon, ako ang great grandma ug si Rufino Cabahog, akong great grandpa. Mao ni ilang mga anak. Ana, ang akong lolo, ang iyahang ilang anak, si lolo nako, si Jose Cabahog Sr., unya si Eugenia Saberon Cabahog, akong tiya, ako ang kuani lula sa pag lisuratan ko ani oy. Basta ang akong lolo ni Jose Cabahog Sr. na siya igsuon si Eugenia Cabahog og si Joaquinia Cabahog mao ni tulod ni sila kaigsuon ako ang lolo. Unya ang ing na asawa ni Eugenia mao ni siya sa bata pa ko guys mamasko mi tawag man gud ni siya og kanang hinya kung mamasko mi wa jud ko kasabot maglula lang ko kabaw na day ko kung asa nagikan ang root igsuon day ni sa ako ang lolo mao day na sa Mabulo mamista mi didto di mamasko mi na ay Cabahog Street ang ilahang street didto so nagikan gyud di ay na sa among dugo ang Cabahog ang maoy na diha sa Mabulo mao din na si Lula Hinya unya ang iya din ng asawa si Felipe Morales mao di ay na nagkasabot na gyud ko kay sa bata pa ko nagalibog gyud ko mao ni iyang na bana unya ang usa nako ka lula po si Joaquinia Cabahog iyang nabana kay si Domingo Abali so mao ni iyang na bana. Unya i-click na to si kuan kay naa slay record so far kang lulahin niya walay record diri ang ilang anak kari na ay daghan si Joaquinia Cabahog. I-click na to kinsa ni sila ilang mga anak. Uy kadaghan gani nila mga anak pod. So ang anak ni lula nako si Timoteo Cabahog, si Jesus Cabahog, si Pilar Cabahog, si Amparo Cabahog, Benjamin Cabahog, ug si Lilian Cabahog, ug si Roberto Cabahog. Daghan nila Unya karina ay nag-pop up kang Benjamin Cabahog na asiyay asawa si di man ako maklaro be. Si Medfida Dumalag Kabiling mao ni ang asawa unya ato nang i-click ilang mga anak so naa sila anak usa ka buok si Joaquin Kabiling Davis so mao na ang pangalan so kaliwat ni nako so mo pop up man good guys ang mga nipanaw na kay naa sila record mao na pop up ilang mga ngan unya ato na i-close ang daghan dili makalibog libog kay daghan mao na tulo ka isuon ang akong lolo ang akong great grandpa si Juana Saberon unya i-click na tong usa ang asawa niyang usa sa akong great grandpa si Francisca Saberon tan-aw nato naaba ni sila anak sa akong great grandpa o naa sila kuan usa ka anak ra usa ra ang ilang anak ni Francisca Saberon
og sa akong great grandpa nga si Rufino Cabahog, ilang anak kay si Ana Cabahog. So si Ana Cabahog nagminyo ni Doroteo Pinuti. So niya nagkaanak sila. Tanaw na to ilang anak, ilang kabuok. Uy, kadaghan nilang anak po di ay. Uy, tanaw na to, daghan na nilang anak. So ang anak nila 1, 2, kay nagminyo nun po ni. Ang anak nila si Junicia Cabahog, si Teodoro Cabahog, unya si Celestina Cabahog, si Pilina Cabahog, si Juanito Cabahog, si Macario Cabahog, Primo Cabahog, Regina dili iyan ng asawa ug si Victor Cabahog. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ang ilang anak. Usara ilang anak ni Francisca, pero kadaghan sa iyang anak dire 8 ka buok, daghanan nila. Unya si Chidoro Noynay nang kaasawa ni Marciana Sevilla. Unya diri sad si Primo Cabahog nakaasawa ni Regina Inot Cantilas. Allah, kapag kaaligri ani oy nga history sa ako ang side sa ako ang papa. Ang akong lula si Gliceria Garciano, ang iyahang isuon ni Pop Up diri Vicente Garciano, nakapangasawa ni Fortunata Gunato. Unya ang iyahang akong great grandpa sa side sa ako ang lula si Servacio Garciano, unya nakapangasawa siya ni Eufrosina Turay. So mauna siya. Lindot yung kayo guys kay ako ajud na kuan jud ang family tree. So tingnan nato kung napaba ni sa taas, wala na. So maura na siya ang akong nakita so far guys. Ang history sa ako ang papa. I hope nag-enjoy mo sa kanang amo ang family root sa line sa side sa ako ang papa. Hope mo reach out mo nako mga kaliwat nako nga mga Cabahog family. Please i-PM lang ko ninyo aron mabutang tamo diri, ma-input tamo sa atuang family tree diri sa Cabahog family. Thank you for watching guys. I hope nag-excited pud mo, naminaw nako. Ako nagbisaya lang kay Bisayang dako jud ni gikan ko Cebu. Pinanganak ko sa Cebu. Ang ako ang mama taga Camotes. Puro Camotes. Ang ako ang kanang papa gipanganak sa Cebu City sa Guadalupe. So mauna siya gi-share nako ninyo. Unya mag-video na pud ko sa side sa ako ang mama family, sa mga Ruhas family na pudta. Paki-share sa atong mga kaliwat aron na mahibaw-an ninyo ang atong family tree nga history. Thank you for watching guys sa akong mga kaliwat. Shout out Cabahog family.